Ay, kadyo tinagyukuan ni. Ay, salamat kay Boss Pampi. Kaya day kong gidawat pag-apply na ko niya. Ani chukot papalit og gatas ug bibiron. Isog kay ni watay ginikanan re. At nakalag buwat og anak niya biyaan lagtay. Ay di sa kinabuhi sa bata oy. Ikaw nagyong magtrabaho. Salamat, Boss Bumpy. Arang-arang na po niya nga ako ang lugar nga gipwestuhan. Kaya makalingkod o makahigda kung taro. Hindi ko mapulawan eh. Salamat, Boss Bumpy. Wali ka lisod. Amin ninyo, si Boss Bumpy lang kabaro mang orat. Ako po doy. Mabigas. Kuya ni duty. Kagabiin na lang. Ma-impasal itong utang na ako kay Boss Bumpy. Morisan ko eh. Kapoy mo lang. Ano naman ni tagarong tondre? Oh, isa man ka. Ikaw ang kinsa. Ano na makasong pwesto? Tiyanak ka tagarong ton. Nangandri ko kung gibutang ni Boss Bumpy. Ini-apply ko niya. Di ko na gibutang ang pwesto ni. Awala. Kapawaan mo ko ni mo. Kasuhan na kang tanapyos ka ron ni. Awala. Sumbong na kang Boss Bumpy. Miss you ba ako? Boss Bumpy in the house. Sorbe ko sa kayutaan ng akong palayan. 5 ka hektarya eh. Boss Bumpy! Boss Bumpy! Oo, sa problema. Boss Bumpy! Hilom na, tama na. Ang taas ng pipe. Boss Bumpy. Yun sama ni mo ning bagong hire ako ka tiyanak. Ha? Diba gisuspended na tika? Ano libalik pa mga dre? Di ka maluko yan eh. Ha? Bata mo na eh. Makasuhan ka dyan ng Diyos. Bata 05. Oloy kayo. Pangayog suri yan ha. Di ka maluko yan eh. Pagbati mo. Dili ka magbate, di mo magbate. Kanabay taga sa punuan sa alingatong. Ha? Ay, sorry. Sorry na. Sorry na. Mag-share lang mo sa posting ha. Ikaw, pagbuntag ang agta. Ikaw nga dyan na paggabi eh. Oh, sama na. Naisip siya, naisip ko. Oo. Wala na mo, hindi naman magaway ha. Boss Bumpy. Oo, dapat ikaw. Wala na ka. Ha? Boss Bumpy, kinaway ko. Kuya man na, kuya. Kuya, pangit inyo. Hindi na mo magaway. Nya, mabiyaan na mo ha. Karon ka. Karon tuga-tuga lang ka. Oh no! Boss Bumpy!
naman ka dire. Rong taon nga taga-tiyanak. One, action! Ikaw ang kinsa na iagi. Wala ka diya. Tik Oh, nag-ikoy. Bahala nagbukoy, basta laber boy. Bahala nagtakoy, basta laber boy. Bahala naglikoy, basta laber boy. Kung What's up mga kaatay? Shoutout ta guys to. Shoutout ko kay Romeo Abinyon. Salamat sa pagtanaw sa mong video. Ug kay The Explorer TV. Salamat boss. Shout out po kay Joel Diego. Sir, maraming salamat. Kay Miss Renel Imbon. Thank you very much for support us. Kay Nico Sai de los Reyes. Kay Sergeant Sagani Militon. Maraming salamat po sa inyo guys. Salamat. shout out kay Judith, kay Amar, shout out kay The Explorer TV, Sixto Lubiano, Joy Jigo, and Linjo Jigo. Salamat sa suporta. Maraming salamat. Thank you. Bye!